Karoon lamang yung ano. Pagkaksa ko, bisan kadiyot lang. Pinagkatuloy ko na Handoy. Kumapita ka pag-usap ko. Salamat sa ginawa niya ka na. Nahikap. Huwag ako na nagakos. Buwa ito na kaantanan na. Kandili na kita magkabuwag pa. Hindi na. Pero di ko nang sa... Kung mahalod pa ko ni mo, Darrell. Minyo ko. Igo na pala na ako maghitang ng luwas sa ina. Gana lang. Ako ay mamay palantay. Isaad ako. Dili ko masugot ang pasakitan ka pa sa iyong bana. Darrell. Kita na matuba sa talang kalisod na niya. Kita na. Pero di ko nang sa... Ano mo pagkasa? Igo na talang binalay. Huwag magtinabang ngayon, Lina. Darrell. Ayaw ka malaka. Mag-ampi ko, dili ko may lani, Freddy. Darrell. Huwag kikiti ay mausa. Dili kita mong usap ko, Lina. Usa lang ako kasi. Huwag ikaw na may tagay. Alina. Darrell. Ayaw ka. Ang pinga tagasama sa unang pangalan. Magita ko paging magkaligawas ka sa iyong bala. Ayaw. Alina. Ako ang mangita o paagi na makalingkawas ko sa kumpanya. Kasi buti may pasaporta. Ako ang nakailan ni Freddy. Og nahipaw ko kung siya kong buhaton aron mapulaan siya na ako. Aron dili na siya mohikap na ako. Unsa? Pero kinahalo mo saad ka, Darrell. Unsa? Musaad ka karon. Nga bisan unsaon ko sa pagpasakit ni Freddy. Dili ka mo laban na ako. Alina, dili na mahimo. Kinahanglan mo piyong ka. Alina. Dili ka mamati sa buhatong pagpasakit ni Freddy na ako. Alina. Darrell, tunay mamatay kung mubiya ko sa kumpana. Pinaagi sa pagtikias. Alina. Busa sa ari ko. Nga bisan usay mahitabo. Dili ni masantaon si Freddy sa pagpasakit na ako. Pero naiba.